Si Bongbong Marcos, si BBM mga par, nireact, may reklamo sa pagsuspenso ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Ombudsman. So what's up? Ug mayong adlaw kanatong tanan. Ug ilabi na gyud sa mga solid supporters nato diha. Daghan ay salamat ninyo mga par sa inyong pagsunod sa akong mga video reaction. Ug akong i-shout out ang mga supporters nako diha. Dili lang nato usa-usahon kay daghan kayo mo mga par. Ato na lang usahon pag shout out. Shout out ninyong tanan ug daghan kayong salamat ninyo mga par sa inyong pag-subscribe sa akong channel. So sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel ya, palihog na lang kog pindot anang subscribe button mga par, kanang ubos kanang kilid sa akong video. Palihog kog subscribe ana mga par kay para pirmi kang ma-update, pirmi mo ma-update sa atong mga video reaction. So karon mga par, padayon ta. Si Bongbong Marcos, si BBM mga par, nireact, may reklamo sa pagsuspenso ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Ombudsman. Siyempre mga par, mo reklamo gini si Bongbong Marcos kay iyahaman ning tao si Garcia. Nya mga par, apektado kayo ang pagkandidatura ni Gwendolyn Garcia aning kalakiha mga par, ang pagsuspenso niya sa Ombudsman. Nya kuno pagyud kabuan ang iyang pagkasuspenso, mo nang mosamot gid ni si Garcia og takilid sa iyahang pagkakandidatura karon kay suspenso man siya. Nya mga par, kanang apektado man sad kaayo ang kaning mga senatorial candidates nga gipang endorse ni Bongbong Marcos. Apektado sa ni mga par kaning mga ni sa Cebu kay gustong magpa-endorse pod ni Gwendolyn Garcia nga mangayo og tabang ni Gwendolyn Garcia nga makakuha og boto diri sa Cebu. Nya karon kay kanang suspenso man si Gwen. So apektado sad ang mga kuha na ni ang kani mga senador nga gipang endorse ni Garcia diri sa Cebu. Takilid yun si Gwendolyn Garcia ani mga par kaning pagkasuspenso niya sa Ombudsman. So naagid siguro ni kanang lig-on nga ebidensya, lig-on nga rason nga nung gisuspenso man siya sa Ombudsman niya unom pagyud kabuan. Unya ang kaniyang pagkasuspenso mga par kay makadaot man ni maayo sa iyang pagkakandidatura karon. Posible kaha mga par nga ganing uban nga supporters niya mobalhin ni ngadto ni Pamila. Nanggawas naman ning mga issue about ni Gwen mga par nga unya katong mga dili kayo solid ni Garcia nga nadalang kay tungod ng ilado si Gwen pero dili kayo siya solid. Posible kaha mga par nga motapon ni ngadto sa pikas. Mo ni atong atngan mga par kung unsay sunod nga mahitabo aning pagkasuspenso niya sa Ombudsman. So sa pagka-suspenso ni Garcia mga par, daghan ang nalipay, daghan sad ang goal. So siyempre mag-goal magyud to katong mga supporters niya, mag-goal magyud to mga par. So unya katong supporters sa pikas, katong supporters ni Bari 4, malipay man to kay nasuspenso si Gobernador Garcia. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsunod sa akong mga video ug daghan kayong salamat ninyo mga par. God bless.